Mabungahong hapon mga igsoon live ta. Mag-share sa ko dire. Please share our live this afternoon. Sensya na wata ka live ganina kay BC igsoon. So, ako sa i-share itong live. Kumusta? Share sa akong mga igsona sa itong live. Wait. Okay. So, mabungahong hapon sa tanan. Kumusta mo diha igsoon kanunay jud kong nagaampo nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas nya duol sa Ginoo. Amen. Shout out sa naobi ang tanang mga followers na to diha sa lain-laing dapit ato ang 244,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. Atong original page, ang usa ka page nga atong gigamit since naman tayo gamay nga restriction. Mabungahong Kristohanon 2.0. Salamat sa kanunayng pag-atang sa itong mga videos, sa itong mga live, no? And shout out na ko tanang mga subscribers, thank you. Og sa tanang mga star senders, wala ko na ngayon, I appreciate it, God bless you. And tanang mga OFW, usagin mo sa rason nga nung mag-live ko, kay kabalo ko nga dili tanan ninyo sa OFW nga naipanahon nga musimba. So, gamit na kayo ninyo ba? And then, shout out ako mga naka-permanent resident diha sa lain-laing nasod. And then, of course, mga seaman, seafarer, kanang naa sa cruise ship, no? Tanan diha, no? Namos kong pag-ampo kanunay mga igsoon. And, amping diha, back up ako sa prayer. Shout out na ko ang Luzon, Visayas, and Mindanao. Lain-lain nga dapit din sa Pilipinas nga kanunay nagatang sa atong mga videos sa live. Pasensya na gid mo mga igsoon nga mukalit na kog live bitaw, di ko mananghid kay nag-agad ko sa akong bakante. Kay kabalo na mo nga it is not all the time nga na ako sa cellphone nagatubang mo nang di ko ka-response sa uban nga mga message. Usay maka-timing maka-response ko nya mawa na pug ko kalit tungod kay busy jud. Nasad ko'y family, nasad ko'y anak, asawa. So, nasad ko'y mga buluhaton dire. Praise the Lord. And shout out na akong mga brada, Alpa Kaparolong Live uban sa grasya sa Ginoo. Padayon na to'y pataas ang ngalan sa Ginoo. God first mga bro. And Sayas kept thrown in arms, shout out. And then Cebu City Jail, shout out sa Maximum 4. Kabalo na mo, hinsa mo diha. Brad Ari, shout out. Brad Kenneth, RDC 123, shout out. Shout out na ko sila si Brad Ibang, Brad Ayan, sila si Brad Jao. Tanan jail officer sa Cebu City Jail. And of course, akong team from Living Water Christian Fellowship nga tigsulo dia sa prison ministry. Pasensya na kayo mga igsoon nga wala na ko nagkauban ninyo sa kadlaw. Uban dala kita balik diha, no? Since bagong tuig naman, mag-send na po kong bagong requirements. Di lang iplastara ni sa Ginoo tanan. Okay? And shout out na ko ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Pisigami. And
So pagyod, station na mo diri sa Clarin Police Station. Among chief diri si Police Lieutenant Chief Amba tanan. Mga kapulisan ambungan o maanyag nga kapulisan diri. Barracks Tagbilaran City sa Camp Osmeña sa Cebu. Shout out sa. Okay? So, let's start. Anyway, shout out sa Dawahon Islands of Batolete. Di ko kalimot mga igsuon sa inyong lamian kaya nga gihanda sa among pagbisita diha isip ako'y speaker sa inyong anniversary. Grabe kalami sa mga pagkaon bitaw. Labas king mga tinula, sinugba, mga kilawon, laing kinason na lang bitaw. Ug salamat sa nagpahigda na mo diha. Sila si balay ni Sister Lilia ug si Brother PD. Panalanginan mo sa Ginoo. Tama jud brother, pastor from Saudi Arabia, EKP, KSE Council. Lunglib brother. Lunglib, nakaka sa prayer na ko ha. Lunglib mga brad na ko diha sa Saudi be. Lunglib uban sa grasya sa Ginoo ug sa tanan nga mga followers nako nga nato diri nga wa pa kasabot ba nganong akro ko, pero ako sa akro spiritual advisor ko, no? Naay mga brad nako nga mga bugoy po di na kalikayan, di ko mo deny kay tigsulod kog prisuhan. Daghang mga napriso nga akro, mao na nga di ko mubiya nila kay ako may nag-guide nila sa mga into spiritual things sa Ginoo. Ang uban mo ba pastor, ang Ginoo galing tipo mas makasala, no? So ayo lang kog i-judge ninyo kay makasamo sa Ginoo. Kay daghang kay mga brad nako mga akro nga nalamdagan ang ilang unahuna kay ako ang gigamit sa Ginoo, grasya sa Ginoo, no? So mga brad, shout out no. Tanan nga mga international tanan nga mga chapters and council sa lain kanasuran, long live ta uban sa grasya sa Ginoo. Don't forget sa number 1 sa tong hierarchy, God first. Amen. Okay. Praise the Lord. Again, shout out Brad, long live no. Brother Michael Salbalion Tuyak. Regards sa mga brad na to brother. Mayang hapon Pastor James, include ko sa imong prayer. Sure. From Jeddah Kuratcha na Kines. Okay, tanaw sa dagamay ni mga kungkuhan, babe. Mayang hapon, Pastor. God bless. Always i-appeal ko sa imong mga pag-ampo. Pastor, salamat. God bless you. God bless you more. Sister Joby Lapas. Actually, kamong mga followers diri na mo usa mo sa priority na ko in prayer. Mauro man nilingaw na ko ampo, basa Bible, wali. Mauro na akong lingaw. Naminaw ko ari Pastor, mag-arang jud ko og mag-atang jud ko kung mag-live na ka. Salamat kay nakahigayon ka og live. Hallelujah. Thank you Brother Jimmy Payot. Sa on duty karon nga nagtan-aw. Salamat sa higayon nga gihatag sa Ginoo. Ug sa naka-Bluetooth speaker diha, ipalanugi na. Indot ni Marites pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Shout out to Brother Lord James Talingting. Magsigir ba yun extend og star. God bless you brother. Sangay na ko ni. Hoping and prayer for restoration of my family. Sige, Janet, ato nang tabangan. Maing hapon sa Gomes Mary from Australia. Praise the Lord. Amen, Pastor and Brother. God bless you, Brother Michael. God bless. Base nag-bless, Pastor. Dili, tinuod nga Ginoo. Ato nang isgutan ron, Brother Elmer. God bless. Okay, manag-shout out no. Anyway, kuan day mga igsa tong topic karon may tungod ni sa gugma kay the world today celebrate Love Month, di ba? Ingon sila Love Month ron kay February. So magisgot ang gugma. And then atong isgutan karon igsoon kani bitawng mga kaminyoon bitaw, mga relasyon ba nga nabungkag nga gugma man ka, okay? But before that, ako sa ni shout out Brother Noel Castillo, shout out from CDO June 13. Bulwa Assumption Village, shout out Garcia and Castillo family. Sa tanang taga Cagayan, no, mo na dami June palayo pa. Madugay mi diya, magdugay. Pastor, prayer po sa akong anak makapasa entrance examination po ngayon sa PSU. Atong picturean ha.
Kaya atong i-appeal sa atong personal prayer. Praise the Lord. Okay? So, actually, nako'y lakaw na po na naigsoon. Good afternoon, Pastor Jim. Good afternoon sa Sister Abe. Okay? So, dito magdugay, magsugod na ta kay Muraog. Kanang, para ba ko'y lakaw, magkuha pa ko sa anak. Maying hapon, Pastor, pray for me. God bless. Okay? Melissa Hernani Hermosa. Brother, pa-shout out watching here from Ireland. Shout out Brother Ray Sabilano Pabods. Okay, Brother Ray or Sir Ray Sabiliano Pabods. Brother, shout out from watching from Ireland. Amping daigson, Brad Amping. Ampingan kas Ginoo. Praise the Lord. Shout out Sister Ana Teresa Ampon watching from Maa, Davao City. Shout out this time we have 80 plus viewers, and again I just want to remind everyone to share our live this afternoon. Palanugan ni igsuon inyong mga Bluetooth speaker ya. And don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sa maing hapon sad diha. Sister Ana Teresa Ampon, prayer request magkayusa sa pamilya Ramos. Okay, ato nang iampoon niya. Sige man tagampo na. Magampampo ko sa akong gibati sa sige Marites Nuez day manamday prayer after ani na mga balatian tanan ato nang i-generalize mga igsoon. Hallelujah. So, mag-start na ta. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for your kindness, for another great privilege that you have given to us this afternoon. Salamat kay Ginoo. Nga imo na pun ming itagag chance nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. But unas tanan limpyuhi among kasing-kasing kay imong pulong balaan kini kaayo, Lord. Dili ni basta-basta. And I believe, Lord, kung dili may takos, posible nga masayang, mausik ang imong pulong. But Lord, let it be nga among kasing-kasing karon hinlo, limpyo, anda mo dawat, musalod sa espirituhanong panalangin. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon o willing musunod kanimo. I-bless tanang viewers, tanang listeners karon, Lord God. Among gi-welcome imong balaang Espiritu Santo nga mo'y magtudlo kanamo, Ginoo. Kay nasayod kami kung kami ray mohubad sa imong pulong, di na mo masabtan. That is why this afternoon we pray for heavenly wisdom and we pray for the guidance of the Holy Spirit. Holy Spirit, you are our master teacher this afternoon. Let your will be done. Thank you for the victory, Lord God. Ikaw lamang among giisa karon wa mi nag-isa og pundok. We lift up only the name of Jesus Christ this afternoon. So Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Thank you again for the victory in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Let's start. Maying paniud to diha, Brad. Mark Jan Umandam, magsige junig atang. Salamat. Tugnaw. Okay? Atong imnang tubig, ibirahan na to. Okay, ang atong teksto karon na makita sa Proverbs. But before I start, again, I just want to remind everyone to share our live this afternoon. And i-mention yung mga higala. Labi na katong naglibog sa ilang kaminyoon. Ba nganong ingani man nga giblisingan naman mi. So tuwa na siyang isgutan ron. Okay? Proverbs chapter 18 verse 22, mga igsuon. Okay? Again, Proverbs chapter 18 verse 22, English niya, tulad ng Bisayo, no? Okay, ingon si King Solomon, the wisest king in the Bible, he said in his word, in the book of Proverbs chapter 18 verse 22, ingon siya dire, he who finds a wife, finds what is good, and receives favor from the Lord. Sa New Living Translation, kanina, NIV to, New International Version. This time, atuwa daw ang basahon ang New Living Translation sa Proverbs 18:22. Ingon diri, the man who finds a wife finds a treasure, and he receives favor from the Lord. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong. Atong nadungog diri mga igsoon nga, grabe dining kung makakita day ta og partner nato o makuha niya vice versa ni makakita tag asawa urbana
or makakita ta og kapikas sa kinabuhi igsoon. Nakakaplag day tag panalangin, nakakaplag ta og pabor gikan sa Ginoo, nakakaplag ta og maayo. Okay? Na he who finds a wife finds what is good. Unsa ang maayo nakaplagan nato, and then after that and receives favor from the Lord. Sa tanang mga minyo diha nakakaplag tag maayo og pabor gikan sa Ginoo. Okay, matud pa ni Solomon. Apan, ngano man. Mo ni atong caption, daghan mang nagminyo. Nga wa na para nila, wa sila nakakaplag og pabor ang ila, nakakaplag sila di malas. Daghang ning doon ako igsoon. Pastor, sukad na minyo ko. Pastor, sukad na minyo ko, nagubot akong ginabuhi. Pastor, sukad na minyo ko, wa na ko simba-simba. Pastor, sukad na minyo ko, nawa na ko sa ministry. Pastor, sukad na minyo ko, wa na ko'y atin-atin o prayer meeting. Pastor, sukad na minyo ko. Naglibog na akong kinabuhi, pastor. Ngano man ni pastor? Di ba? Pero si Solomon ingon, those who finds a wife, no? Or ibutang talag husband, okay? Vice versa ta, finds favor from the Lord. Ngano mang ingon si Solomon nga kung makakaplag tag kapika sa tong kinabuhi, asawa ba or bana, nakakaplag ta og pabor gikan sa Ginoo. Okay? Or nakadawat tag pabor gikan sa Ginoo. Pero nganong namay daghang pamilya ron nga bungkag. No? Gikasal na sila, giblisingan na kuno. Kuno lang. Okay? Pero nabungkag. Ang babae ning kuyog sa laing laki or ang laki ni kuyog sa laing babae. Ngano man na nga ningon ang balang kasulatan o ang balang kasulatan di mamutbot. Ang balang kasulatan kamatuoran ni. Pero ngano man mga igsoon nga imbis si Solomon ningingon nga kung makakaplag tag kapikas sa tong kinabuhi, nakakaplag tag nakadawat tag pabor gikan sa Ginoo, blessing. Ang New Living Translation bugat kay finds a treasure, nakakaplag tag bahandi sa tong kinabuhi. Apan ngano man nga daghag magtiayon nga imbis nakakaplag og pabor sa Ginoo kay naminyo, nakakaplag man matod man lagi pang dimalas man mi pastor ngano man among kinabuhi mauni nakatunong pa jud kog ingani akong bana pala hubog, akong bana mangabit, akong asawa sa sugarol, akong apason sa madyungan sa tungitan ngano man ni pastor. Choice man guna nimo pod. So ato nang kaykayon og mayo ang Bible nganong ingana mga igsoon. Ngano man nga sukwahi man ang naitabo sa uban karon. Dagang kaminyoon ron na bungkag ang mga anak nagkatibulaag. Luay kayo ang kahimtang nila igsoon. Ako mismo personally naka-encounter og ingana since usasad ko sa lecturer sa about marriage sa families, mga together with the PNP. So mauna nga makakita ko nga mga pamilya nga luoy pero naaman untay kwarta arangan pero nabungkag. But the Bible tells us that those who finds a wife finds favor, finds what is good. Pero ngano mang para nila dangan man sa kinabuhi no ni sukan ni abot ka sa akong kinabuhi anak bitaw ngano man na naido ka rason. Amen. Naido ka rason igsoon. Una nga rason mao ni una nga rason igsoon kanang atong giminyuan pangutana niya nga rason, mao ba kahapon na ang kabubuton sa Ginoo? Amen. Yes, ang Bible nag-ingon diri mga igsoon si Solomon. Those who finds wife finds what is good and receives favor from the Lord. Ang pangutana, mao ba pud na nga asawa or bana ang kabubuton sa Ginoo para nimo? No? Kay kinahanglan mao ni ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga kinsa tong makakaplag og asawa or makakaplag og kapikas sing kinabuhi, nakakaplag og bahandi. Nakakaplag og pabor gikan sa Ginoo. Apan but only kana siya pud mao ang kabuton sa Ginoo. Amen. Kay di man gud pasabot nga naminyo ka kabubuton na sa Ginoo. Kay naminyo ka pabor no. Unless kung will na ni Lord. Daghan karong mga pamilya nga nabungkag gibilisingan na. No? Naminyo na igsoon. No, dito na nanumpa na sa altar sa kaminyoon. Grabe na dito daghang kay witness. Pero pila ka bulan, pila ka tuig nagkabuwagsa, nagkabulag. Pila ka tuig mga igsoon nagkabulag, nagbilin og anak, ning kuyog sa lain nga babae, ning kuyog sa lain nga lalaki. Pero giblisingan na, pero gikasal na. Diba?
Wa matuman ang gingon sa Bible nga those who finds treasure, no, or kinsa kadtong nakakita og kapika sa kinabuhi, nakakaplag og bahandi or nakakaplag og pabor gikan sa Ginoo. Wa na tuman. Una sa tanan igsoon rason mao ni, wa na tuman tungod kay kana pong imong gipili nga pakaslan kaubanon sa kasakit ug kalipay, di man po na mao ang kabubuton sa Ginoo. Namoy gitawag igsoon og God's will, napoy gitawag og permissive will. Unsa ang God's will? Ang God's will kabubuton sa Ginoo. Ang God's will mao na ang tao nga gidesign ni Lord para nimo. Ang permissive will di kabubuton sa Ginoo pero namugos kas Ginoo. Lord, sagdi lang Ginoo, sagdi lang ako lagi ning walihan. Lord, sagdi lang kay madara lagi na ako ni simbahan. Lord. Pero nakabantay na ka ang conviction sa Holy Spirit nga anak di na mao ang babae ang lalaki nga akong giandam nimo. Anak kanimay na ako'y giandam nimo, paabot lang pagamit nako. Pero imo pa yung gisunod imong pagbati. Ayaw kalimot igsoon. Jeremiah 79, the heart is the most deceitful above all. Jeremiah 79, nagsulti si Propeta Jeremias nga walay lain sama kabakakon, kadautan, kalimbungan sa atong kasing-kasing. Ug timan-i ang atong pagbati gikan sa atong kasing-kasing. Amen. Ayaw pa ilad. Mao daw ningon si Solomon nga guard your heart. The Bible never tells us to si tawag kana bitang that we must allow our heart to lead us. But the Bible strictly warn us to guard our heart. Dili na to sundon kung kasing-kasing. Ay magtuon ng mga love songs, nga kanta, mga worldly, but na. Ang Biblia may sunda nga ayaw pailad sa kasing-kasing. Instead nga ang kasing-kasing ang magbuot na to, but gwardyahan na to atong kasing-kasing. Amen? Mao ni hinungdan igsuon nga bisan ang balaang kasulatan nag-ingon nga kung makakaplag ta og asawa urbana, makakaplag ta kapika sa atong kinabuhi, makakaplag ta og or nakakaplag ta og pabor, bahandi, panalangin gikan sa Ginoo. Pero nganong daghang magtiayon nagkabulag karon, nganong daghang magtiayon nga giblisingan na kunuhay. Grabe na kay mga hurim-hurim dito pero nagbungkag karon. Nganong man una sa rason igsoon usa sa hinungdan, dili kamo ang kabubuton sa Ginoo. Labi na gyud kung ikaw Kristohanon, paminaw tanawa ko, tutuki ko. Kristohanon ka, nya ang imong gipili di Kristohanon. Di pastor, kami lagi pastor. Kay akong bana, akong asawa di na Kristohanon pero karon nadala. Yes, naay mga instances ngay ngana pero gamay ra kaayo. Kasagaran ng uyab og dili Kristohanon mao'y nadala sa pikas. Tagahan ta mong bersikulo ay mo pagbutbuot. Love you. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Sa gingon ni Pablo, do not be yoked together with unbelievers. Unsa nang unbelievers? Dili magtotoo. Dili pareha na itong pagtuo. Ikaw nito ni Kristo isip imong manluwas siya. Dili. Napod siya doktrina. Napod siya prinsipyo. Unsa gingon ni Pablo, 2 Corinthians 6:14. Ingon siya dire, do not be yoked together with the unbeliever. For what do righteousness and wickedness have in common? Diba? Magkauyon din na ang matarong ug ang dautan. Diba? Unsa may nakaparihan nila? Wala. Next. Or what fellowship can light have with darkness? Magkasinabot dahil kangit-ngit o kahayag. Amen. So, mauni, gingon sa balang kasulatan. Nananaw mo diya, mga batanon, please share, share palihog, be. No? Mga batanon, paminaw mo. Ako ba, maayo kay Murason, pastor, okay ra ni, unbeliever, pero ako rin bahala ni Gwali, pastor, kamao lagi, ako rin bahala ni, musunod na ko ni. No! Pwede ka makaingon na kay wapa mo nagminyo. Pero ang tinuod nga batasan na may bawaan ni mo, inig kaminyo na ninyo, kanang kamo nilang duha, wala imong mama o papa, na maglain na mo. Ang Bible nag-ingon nga ayaw mo pakig, hiusa, okay? Do not be equally yoked with the unbeliever. Bisan magali og Kristohanon, gali mga igsoon, posible magali di pa na maong kabuton sa Ginoo, kay di man pud pasabot nga Kristohanon na. Ako na igsoon before ko namin nyo. Daghan kog mga uyab Kristohanon pero nabuwag, ang uban minyuonon pero buwag. Maminaw ta sa Ginoo sa leading. Karniro mga ta sa Ginoo igsoon, my sheep hear my voice. Ako igsoon, minyo ko. Balo naman mo minyo na ko, ako anak. Wala na ko nag-expect nga maminyo ko, akong gibuhat Lord. Basin Lord God, di na ko nimo paminyoon kay kapoy na kaisig pangita og partner.
Unya, mag-ending ra nga magbuwag. Mao na, Lord, ikaw na bahala na ko, Lord God. Gamita ko, Ginoo. Ako ning i-devote, i-surrender, akong ipagamit, akong tibok kinabuhi, kanimo, Ginoo. Dala ko bisag asa, bisag kanusa. Dala ko, Ginoo, bisag atos, kabukiran, kapatagan, isla, syudad. So, gigamit ko sa Ginoo, Higso, nagpagamit ko maayo niya. Dining sa diyang ning abot ng right time, gihatod ko sa Ginoo. Ako'y gihatod. Kaya nakaadto man ko Hong Kong, dito may nag-meet sa akong wife. Itong gi-invite ko sa Hong Kong. Ako ang gihatod sa Ginoo sa akong asawa. Amen. Ngayon sa resulta, nindot kay mong pamuyo karon gihanay sa Ginoo, naminyo ko giplastar sa Ginoo na may balay daan may mga igsoon kay akong asawa 23 years in abroad. Wa po natuyuan ako kay kabuton man sa Ginoo na may balay na may property daan sa Jinsan. Karon na napumibalay lain diri sa Bohol, nakatukod putag simbahan, daghan kay mga gipiyal si Lord, mga material nga butang wa mi gisiligan ang Ginoo. Nganong gi-bless man mi tungod kay natunong ko sa kabubuton sa Ginoo. Effective ang giingon ni Solomon nga those who find wife finds a treasure and find favor from the Lord, receive favor from the Lord. Amen. Ngano man kay kabubuton man sa Ginoo akong pares. No? Daghan kay ron nga mingon nga giblessingan na, daghan kay ron gikasal na, no? Pero nagbuwag ngano man na kay di mao ang kabubuton sa Ginoo. Mao nang ako mong gipahinumduman, no? Kung mga single nga nagtan-aw da, please i-share ni atong live igsoon sa labi na namoy mga friends nga mga single, mga young people i-share. Ayaw mo kahilo, mga batanon, ayaw mo kahilo sa kwarta. Sa gwapo, sa sexy, sa gwapa, ayaw mo na. Madugta ra na. Pili ang kabubuton sa Ginoo. Walay sama kalami kanindot ka maayo kung natunong ka sa saktong tao nga giandam sa Ginoo para nimo. Once imo nang tagamtaman or masinati na nimo, din diha nimo ma-feel nga tinuod ang giingon ni Solomon nga he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Amen. Mao na igsoon. Yes, tinuod ning ingon ni Solomon, kung makakaplag kag asawa or bana or kapikas imong kinabuhi, nakakaplag kag pabor sa Ginoo. Kana kung ang imong pilion, ang imong pakaslan, ang imong binyuan mao gid ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Una nga sign igsoon nga kabubuton na sa Ginoo inyong relasyon na align sa pulong sa Ginoo. Una, Kristohanon. Kung Kristohanon ka. Amen. Daghang kay magpatambal mo pastor. Nag-away mi sa kong uyab. Una na kong pangutana, kabalo mo. Unsa na imong uyab, sister, brother? Kristohanon dili. Dili lagi pastor. Aw. First decision pa lang sayop na gubot jud. Sayop mandaan imong desisyon. Kung imong desisyon sayop, automatically sayop na ang sunod nga pangitabo. Amen. So mao na mga igsoon ay kumbiyansa. Kay bisan pa manggali og Kristohano na siya imong uyab, sure ka nga mao gina ang hatag sa Ginoo. Ako igsoon, akong papa, ako ari lang kung papa kay akong papa veterano na 60 years kape nagpastor. Akong papa igsoon daghan kay gikasal nga mga Kristohanon. Akong papa daghan kay gikasal nga magyuningon ba nagdamgor ba ko nga siya akong mabana, siya akong asawa. Alam mo to, nagkasal pero asa karon naglumba og pangabit, nagbuwag kay di kabubuton sa Ginoo. Bisan manggali og Kristohano na posible gali nga di kabubuton sa Ginoo. Mao nang igsoon paabot. Ako mong gidasig paabot ay kumpiyansa kay first decision nimo nga mali na magkamali-mali ginay mong kinabuhi ana. Amen. So pag paabot jud sa saktong panahon kay ako igsoon I believe in right time. Si Lord na own timetable ay pagdali. Dili ka man byudo aw si tawa ka na. No? Maminyo lagi kaya o pagdali. Ako igsoon wa ko magdali, no? Ang akong mindset sige Lord gamita ko. While waiting for your plan or while waiting for a woman nga imong giandam para na ako gamita ko Ginoo. May paggamit ako sa Ginoo din. Sa dang niabot ang right time na minyo ko 31 years old when I was 31 years old. Ako mismo igsoon nakadawat kog invitation from Hong Kong, one of our follower here. And then nakawali ko dito sa Hong Kong. Bako mag-expect nga nag-meet mi sa akong asawa karon. Dito ko nakakita kay siya pod. Duol sad sa Ginoo, leader sad, one of the leader sa GIL, Jesus is Lord. Napod siya daghang disciples. Nag-meet mi dito, nya wa mi choice kay kami man. Amen. Ngano man na. Gitakda sa Ginoo. Mao nang karon lami kay mong pamuyo. Grasya sa Ginoo. No? Ngano man kabubuton sa Ginoo. So tinuod ang gingon ni Solomon, no? Natuman ang gingon ni Solomon nga kung makakaplag kag kapikas sa imong kinabuhi, makakaplag kag pabor dili makakaplag kag dimalas,
Kanang ubang kaminyoon karon nganingon, gidi malas kay bas, gidi malas mami. Ngano man ni pastor nga sukad na minyo ko gubot among kinabuhi. Ngano man ni pastor mao ni, di naman ko katugog. Tarong inon-ani noon kay mao ni akong bana bisyoso. In the first place, basin di na kabubuton sa Ginoo. Mao ginay usa sa rason. Tungod kay imong giminyuan di kabubuton sa Ginoo. So mga batan-on, paminaw mo, it serves as lesson kanang nakit-an ninyo nga kaminyoon nga naguba. Usa sa rason nga nabungkag sila, di will ni Lord. Nga naman, kay kung will gina ni Lord na ang blessing ni Lord, protektahan ni Lord ang kaminyoon. Protektahan ni Lord ang relasyon kung iyan ang kabubuton. Amen. Protektahan, ampingan sa Ginoo. Kung naay mga atak sa kaaway, pugnan sa Ginoo. Kung naay mga gitawag og tentasyon para mangabit, mangitag paagi ang Ginoo para di mahitumpawak ang bana nga siman, ang OFW nga asawa. Ngano man, tungod kayang ilang kaminyoon o relasyon, kabubuton sa Ginoo. Once ang imong relasyon or atong relasyon or kaminyoon, kabubuton kayo na sa Ginoo, it means nade ang blessing, nade ang favor ni Lord. Pero kung di gani na kabubuton sa Ginoo igsoon, bisag unsa pa ka kagwapa, ilisan jud ka og mas gwapa pa ka. Ngano man do pastor nga gwapa pa man ko niya giilis akong bana mauni, di ba? Mao na siya mga igsoon nga dapat magbantay ta once musulod ta sa gitawag og kaminyoon. Kay first decision nimo nga mali na ginatanan. Walay pabor, walay grasya sa Ginoo. Yes, giampuan mo. Pero bisan pag giampuan na kay di na kabubuton sa Ginoo, naa joy consequence. Labi na kay nagbuot-buot ka, namugos kasi mong pagbati, bisag na feel na nimo, imo na nadungog ang conviction ni Lord nga anak ayaw na anak. Yes, Kristohano na, pero di na mauna ako giandam para sa imuha nga fit nimo. Ayaw na. Di ba? Pero nagbuot ka, nagkikagangyo sa Ginoo. Sige lang, good Lord, madara lagi ni madahan to na ay consequence. Bisag giblisingan pa mo, dili effective ang blessing. Why? Because both of you, dili mo wa mo na align sa kabubuton sa Ginoo. Dili kamo ang perfect match nga gitugot sa Ginoo. Mao gyud una igsoon. Mao na nga before ta musulod sa relasyon sa kaning kaminyoon gyud. Siguraduha nga mao gyud na ang babae or lalaki nga gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing. And then kay ayaw pud palabi og kumpiyansa sa imong kasing-kasing kay baka ko na limbungan. Kamo binananaw be, pangatan-on ta mo. Kamo nga nananaw, di ba? Naamoy ex. Ako nasa ko'y dagang ex. Namoy mga uyab kaniadto, di ba? Nganong gitawag man to siya ex? Nganong nagbuwag man mo? Nagbuwag mo kay nailad ta sa atong gibati, meaning ang kasing-kasing bakakon. Imagine usare atong asawa karon, usare atong bana, pero daghan tag ex. Nailad ta, kadaghan ta nailad. Nganong wa man ta madayon ato nila kay nailad ganita? No, mga pagsulayr to sila. Kay nasayop daw pili igsoon. Si Solomon, indot kayang gingon ni Solomon, kung makakaplag tag kapikas sa atong kinabuhi, makakaplag tag bahandi gikan sa Ginoo, nakakaplag tag pabor gikan sa Ginoo. Kana kung ang imong giminyuan gipakaslan, maupod ang kabubuton sa Ginoo. Apan kung ang imong giminyuan gipakaslan, nasilaw lang ka kay gwapo, nasilaw lang ka kay gwapa, sexy, nay kwarta, professional, kung kana ang imong motibo, automatic pila ka tuig kaguliyang mo, posible pa mabungkag ang inyong kaminyoon. Ngano man, di man kabubuton sa Ginoo. Once dili will ni Lord, why pabor ni Lord, walay favor ni Lord, walay blessing. Bisan pag iblisingan mo, no, laki igsoon, laki jud ang kabubuton sa Ginoo. No? Kadagag mga giblisingan, nabungkag, nabuwag. No? Ngano man, di will ni Lord, will ra sa tao. Lahi igsoon kung kabubuton sa Ginoo ang kaminyoon. Lahi igsoon kung ang imong kapikas maugyud ang partner nga gihatag ni Lord para sa imo. Ngano man kay naay pabor sa Ginoo, naay blessing, naay protection sa Ginoo igsoon, naay panalangin. No? Walay mga dimalas-malas ug unsa diha. Amen. Matuman ang giingon ni Solomon nga those who find a wife finds treasure. Wow. And receive favor from the Lord. Kana kung ang imong kapikas kabubuton sa Ginoo. Mao na igsoon paminaw mga Kristohanon. Kung baliko no, one of a sign nga ang imong kapikas kabubuton sa Ginoo. Siguraduha nga inyong relasyon misibo sa pulong sa Ginoo. Unsaon pastor pagsibo sa relasyon sa pulong sa Ginoo? Siguraduha nga imong karelasyon unas tanan napod na hingpit nga relasyon sa Ginoo. Amen. Anak ka sa Ginoo.
anak ka sa Ginoo. Look at me. Anak ka sa Ginoo, di ka tagag anak sa yawa. Ayo pasilaw ng mga gwapo. Magunsa man ng gwapo dato. Nay four wheels, lami kayong mga rides. Pero way kahadlok sa Ginoo. Biyaan ra ka na, pasakitan ka na. Di gali na mahadlok sa Ginoo, di na mahadlok mo ilis nimo. Lipaton ka na, maghimo naglaing account. Makig-date na og lain. Amen. Ay kumbiyansa, guard your heart. Si Lord pinangga ka. Paabot lang. Paminaw mo diha mga kauyabo na labi na ingon sila, February. Watay ka date. Magunsa man ang nakay ka date pero sa mali pud nga laki or bae. Balag ang imong ka-date karon si Lord kanindot ana. Di ba? Kaysa nakay ka date kilig-kilig ka sa tubliron og chocolate. Pero pila ka buwan gilisan ra day ka. Tagbaw lang delete sa imong picture dito nga daghang kayo. Sige kag delete, sige gilang. Di ba? Magunsa man ang chocolate og tubliron unya di na maong kabubuton sa Ginoo. Paabot kay igsoon i-desire nga maminyo ka and then paabot. Ako igsoon nagpaabot ra ko. Wa ko mag-expect nga katong invitation ako from Hong Kong way back 2015. First time ko ato nakaadtog Hong Kong igsoon. Gi-invite ko, wa ko mag-expect. Wala ang akong una-una sa dang gi-invite ko. Gusto ko mo explore sa kanindot sa Hong Kong, gusto ko mo tan-aw Disneyland, gusto ko magsuroy-suroy dito unsay mga tourist spot sa Hong Kong. And ang pinaka gi-desire nako sa Hong Kong, katong na-invite nako na nakoy ticket, gusto ko muwali i-share ang pulong sa Ginoo, i-share ang milagro ang himo sa Ginoo nako. Pero wala sa akong una-una og pagbati nga mangita kog minyuan dito. Pero kato dahil son gihanay giplastar sa Ginoo. Kay nga naman nagpaabot nga nagpagamit sa Ginoo. Once makita ni Lord nga nagpaabot ka unya nagkinabuhi ta nga nahimuot siya na'y bahala igsoon ihatod ka sa imuhang kapikas sa kinabuhi. Imagine, nya grabe pa jud igsoon nga pabor sa Ginoo kay katong nag-invite nako sa Hong Kong, siya nagpalit og ticket, siya bayad para lukat na og passport. Siya tanan napay siya money gipada more than 30,000 plus. Mao ba to siya money tanan walay ako igsoon. Bisan pamasahin ako to Cebu kay from Mactan man ko ato to Hong Kong. Wala tanan. Walay nagasto pabor sa Ginoo. That's God's favor. Kay nga naman gusto si Lord nga ipamit ko sa Ginoo sa kapikas sa akong kinabuhi. Diba? Nga na kanindot ang Ginoo. Basta magpaabot ka. Ay pagdali. No? Ay pagdali igsoon kay lami higugmaon ang tubag sa imong pagampo. Hindi dali-dali ba? No? Og matuman ang gingon ni Solomon nga he who finds a wife finds what is good, or sa New Living Translation, finds a treasure and receives favor from the Lord. Na sinati na ko na. Kaya nga naman, kaya nga akong kapikas, kabubuton mo po sa Ginoo. Apan kung ang ato pong giminyuan, ang atong gipakasalan, di kabubuton sa Ginoo, walay may tabo nga treasure or favor, di malas, daghang kayo problema, gubot, mabungkag kadugayan. Mao na igsoon, it serves as lesson. Kaning atong gi-share, atong gisgutan karon nga unas tanan igsoon, magpaduol tas Ginoo og maayo, paggamit tas Ginoo labi na mga single diha. Kay si Lord ray bahala mo hanay mo plastar, no? Mao na mga igsoon kay lisod igsoon daghang kay mga nagminyo ron giblisingan na nabuwag. Karon ang problema mao ni di na maminyo og balik kay mahal man kay annulment sa Pilipinas, no? Nakoy kaila nga gianal tulo na kabuok. Ang ilahang nagasto 200,000 kapin. Naday kay dahang kwarta diha. Nay a good friend of mine igsoon usa sa ako ang kauban nga nag-annul gid siya 200 kapin, di ba? Mahal kayo. Gasto pa ka. Pero kung kabubuton sa Ginoo walay annulment. Kay never ka biyaan, never ka pasakitan, never ka ilisan. Kabubuton mo sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo ang relasyon igsoon, nakakaplag ka og bahandi. Kung kabubuton sa Ginoo ang imong relasyon mga igsoon, bisag uyog-uyugon pa na sa tentasyon. Mga pagsulay, bagyo, unos, bisag kinsa pa na mga sexy nga babae mo tintal sa imong bana, proteksyonan imong bana sa Ginoo. Mangitag paagi ang Ginoo para malak makalingkawas imong bana, sister. Di ka biyaan, di ka ibaylo ng mga sexy diha
Kaya nga naman, once kabubuton sa Ginoo yung kaminyoon na ay pabor, na ay protection, na ay panalangin, na ay blessing from the Lord. Matuman ang gingon ni Solomon nga makakaplag kag asawa or bana or kapika sa kinabuhi, makakaplag kag pabor, bahandi gikan sa Ginoo. Amen. And again, to all of the single ladies and gentlemen out there, before you made or you make a decision to get married, okay? Or to enter into a relationship, see to it that that person mauna gid na ang pinitik sa gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Ayaw jud lumaluma og panguyab og sugot. Oh, ang laki manguyab or ang babae mo sugot pod. Or mo decide kay lipay kay ka kay nindot kayo. Wow, nanay engagement ring. Di ba lipay kay ka engagement ring ya pila ka tuig or pila ka bulan, wedding ring na. Pero di na kabubuton sa Ginoo, kanang imong engagement ring, niya kanang imong wedding ring mahimo ng suffering pagantos. Ako naman nag-share pero akong balikon, tinuod na. Kilig ka sa engagement ring kay mahal kayo. Gikilig ka sa wedding ring kay mahal kayo. Kung di na kabubuton sa Ginoo igsoon, mahimo ng suffer ring. Oh, pagantos nga ring, di ba? Suffering. Mao na mga igsoon nga kinahanglan nga pilio na to ang gipili sa Ginoo. Amen. Or tuguti si Lord nga may mo pili nimo. Kaya ako igsoon, wa man ko nagpili ani akong asawa. Ginoo ray nagplastar aning tanan. Kay kung kabalo pa ko igsoon nga kaning akong asawa taga Jinsan, samot. Sao di ko wala joy bisag gamay kay pinitik nga taga Jinsan kalayo ana nya buhol ko. Pero tungod kay kami may pinagtagpo ni Lord at tinadhana, wa ko'y mahimo ana. Amen ba? May mahimo. Pero ang tanan gihanay giplastar sa Ginoo. Amen. Kaya nga naman kabubuton sa Ginoo. Mo na igsoon paminaw aron di mabungkag ang kaminyoon ninyo pohon mga single. Aron ang inyong kaminyoon adunay pabor, panalangin, grasya gikan sa kaytas-an. Ayaw pagbuot-buot, ayaw sundang imong ayaw pailad sa imong gibati. Kung dili bantayidaan ang pulong sa Ginoo. And me personally, igsoon, paminaw mo, kung duol ka sa Ginoo, makabantay man ka, makadiscern ka. Look at me. Kung duol kay ka sa Ginoo, kung close kay ka ni Lord, makadiscern man ka, nga kanang tawhana, mauna bagyo na ang partner nimo. Igsoon, prangkahan ta mo kung simpig lang ka sa Ginoo. Kung ang imong relasyon sa Ginoo hingpit, hugot kayo, maka-feel ka mismo, makabantay ka, makadiscern ka kaning tawhana, mauna gyud ni ang partner nako. Parehan ako, example sa Hong Kong, ang asawa. One month ko sa Hong Kong igsoon, yaning adto mi og Macau. Dito mi atong naay Venetian Hotel, dito mi, glory to God lang. Pabor sa Ginoo no. Wala pa mi gibati ato nya. Sige ug paniid ba? Ay, kadugayan nga nag-uban mi sa mura magnaing pitik akong giribyo. Jesus name, demonyo gini ba klaro kayo. Ako asawa pod wa sa siya gibati na ako kay di man ko type niya kay bati man ko naam. Ang iyang type igsoon is tall, dark and handsome, and the moment igsoon the first time nga nakitaan ko akong asawa ingon siya nga uy di man ni maulord kay kuan man ni siya tall, dark and dark, puro ra dark nga uy handsome. Di ko type sa akong asawa, di san ako siya type kay why. Actually, igsoon ako yung hilig ka ng insikon. Chineseon ba ka ng mga chinita, murina, chinita, mga ginahilig na ko. Mga uyab na ko before. Na yung mga pution, pero gamay ang mata, ganahan ko. Unya, di na ko si type. Nya usapon, maguwang pa na ako. Di ko ganahan, ako manad. Pero igsoon, sa dihang ninglihok na si Lord nga, murag, iya na dyan ming tagaan og mga signs nga kami. Wala mi ka-resist, mao to nga, wala mi uyab-uyab. Nagatubang ngay rami nagistorya mi nga unsa man ni mura unsay gibati nimo, unsay gibati niya, unsay gibati mo, unsay gibati pud nako ana antod. Naging honest lang mi sa mong feeling, murag mao na gyud ni. So mao na nga nag-decide ko dayon nga mga sawa. Di ba wala mi uyab-uyab, di ba? Gasto pa kagayo, largo na. Sa mo apon na, okay? Kay giplastar mi, gihanay sa Ginoo igsoon ang tanan. So mao na nga mga in how many years among kaminyoon diyan ako nabati nga God's will gyud kay ang pabor grabe
sa ministry, makasabot siya nako. Unya siya po ning resign sa iyang trabaho kay nag full time sa ministry. Bisan wala mi mga sweldo but malipayon mi kay knowing nagsubay mi sa kabubuton sa Ginoo. Nya among nakita ang blessing, ang pabor sa Ginoo. Among nakita nga naay mulutos na mo ang Ginoo na nabahala nila. Grabe ang dipinsa ni Lord. So nakaingon ko God's will, nindot lahi igsoon. Lahi ang kaminyoon nga kabubuton sa Ginoo kay na may bikil na usahay kay there's no such thing as perfect marriage. Bisag will pa na ni Lord. Nadyo na mga bikil, na mga misunderstanding pero maglabaw ang pagpasaylo. Maglabaw ang pagsinabtanay, mo patigbabaw ang gugma. Dili mo abot sa punto nga nilayasay, mulayas, kasuwan mulayas, unyahan ton, magbuwag, wala, nga naman. Kay once will ni Lord, naa ang pabor sa Ginoo, na ang protection sa Ginoo, na ang panalangin sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon. So tinuod ang gingon ni Solomon, nga kung makakaplag ka og kapikas sa imong kinabuhi, makakaplag ka og bahandi, og makadawat ka og pabor gikan sa Ginoo, kana kung maupo na ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So mao na mga igsoon ang mensahe kanato karong kahaponon, since ingon sila nga February is a love month. So mao na igsoon nagisgot ta karon sa gugma nga tinud-anay, gugma nga kabubuton sa Ginoo. Dili nang gugma nga nagbasi lang kas imong gibati, gugma nga kabubuton sa Ginoo. And again, mao ni timan ininduha, God's will or permissive will. Arita sa God's will kay hanay plastar, naay pabor, naay grasya sa Ginoo. O bisan ang yawa kay ang yawa ang main purpose sa yawa igsoon sa John 10:10 unsa to? To steal, kill and destroy. Gusto sa yawa igsoon ngayang bungkagon ang kaminyoon, pero bisan pag unsaon pagbungkag sa yawa sa kaminyoon ninyo kung kamo ang gitakda sa Ginoo. Nagyo diha ang protection ni Lord, na ang pabor sa Ginoo, na ang panalangin. So ang yawa walay mahimo. Period. Mag-uban yun mo sa kasakit o kalipay o kamatayon lamang ang makaulang ninyo duha. Ngano man na, kay kabubuton man mo sa Ginoo. Amen? So mao na, tinuod ang gingon ni Solomon. Nga kung makakaplag kag asawa, urbana, or kapikas sa imong kinabuhi, makakaplag ka og bahandi, unya nakadawat ka og pabor gikan sa Ginoo. Amen ba? So mao na mga igsoon, ang mensahe kanato nining kapunon, magampo ta. Labing gamahanan nga Diyos sa gugma, and I believe, Lord God, you are the creator of marriage, Lord God. And you love marriage, that is why si Adam, Lord God, gitagaan nimo og Eve. Tungod kay nakita nimo one time nga di malipayon si Adan, mao nang naa si Eva. Meaning, ang marriage, Lord God, mao ginay gidesign nimo. So Lord God, thank you so much, Lord, sa imong kamaayo. Ug ako nagaampo sa tanan nga nagtan-aw karon og naminaw nga mga minyo, Lord God, nga imong proteksyonan ang kaminyoon namo. Imuhang panalanginan, paboran, Ginoo, nga di gyud mabungkag sa kaaway. Nga bisan nay daghang mga tentasyon sa kaminyoon, labi na karon nga kusog kayong espiritu sa kaula, Ginoo. Ako nagaampo og pabor sa mga minyo nga nananaw karon, Lord God. Labi na kung ilang bana nasa gawas or lang isawa nasa gawas, Lord God. Lord, protect their marriage in Jesus' name. Akong gipangayo, Ginoo, ang pabor, ang imuhang balang dugo nga magatabon sa ilang kaminyoon, nga bisag unsay buhaton sa yawa, mga i-offer sa yawa nga tentasyon, mangita kag paagi, Ginoo, nga makalingkawas sila og dili jud mabungkag ang kaminyoon. In Jesus' name. Kung dili sila, Lord God, mga minyo silang duha, magpaduol jud kanimo, Lord God. Ug ako sa nagaampo, Lord God, sa mga pamilya karon, Ginoo, nga gubot, mga kaminyoon karon nga gubot, labi na kay dili Kristohanon ilang bana. Nahitabo naman na, Lord, ako nagaampo, Lord, nga imong i-fix, Lord God. Ako nagaampo, Lord God, nga kaluwasan, nga nay panaghiusa, Ginoo, ang whole family mo serve nimo, Lord God. Kay nagsaad man sa Lord sa buhat nga kung mutuo mi ni Kristo, maluwas mi, dili lang kami lakip among tibok panimalay. So Lord God, I pray to all the marriage or families nga dili pa sila kumpleto. O nagaampo, Lord God, nga mahingpit jud silang tanan, magiusa sila mga lagad nimo. Thank you, Lord, for your word right now. Thank you, Holy Spirit, for your message. And I continue to pray to all of the viewers, Lord, sa tanang na mga balatian karon among gipangayo ang kaayuhan. Kay naingon ka, Ginoo, nga imong mga labod mahinungdan nga maayo kami. So I declare healing sa tanang na ibalatian karon in Jesus' name. Healing in their physical body and their emotional wounds, Lord God, sa mga nasakitan diya, Ginoo. I declare comfort in Jesus' name. Sa tanan, Lord, nga
nanginahanglan og financial, Lord God, tagbuang panginahanglan niya, himuang matinud-ano nimo, because sometimes, Lord God, lisod ang blessing, lisod ang grasya, ang panalangin, kay di man sad mi faithful nimo. So Lord, I pray nga mahimo silang faithful nimo, and then i-bless sila financially sa nang mga negosyante, Lord God, pauswaga, palambua, Lord God. Ipakita, Ginoo, nga lahi gining negosyante nga naay Ginoo kay mo lambo mo uswag niya, himuang matinud-anon, Lord nimo, himuang faithful, himuang honest, nga magpagamit sa sila sa imong buluhaton, Lord God, in Jesus name. And mahimo silang faithful nimo regarding sa financial. Sa naay trabaho, Lord God, I pray, Lord God, promotion sa ilang mga amo, pabor. And I pray, Lord God, nga mahimo sa silang faithful, that kanimo knowing that everything that we have right now and the position that we are in right now, Lord God, gipiyal ra sad na nimo, Ginoo, ikaw ang tag-iya. Sa tanan, Lord God, nga way trabaho, nangitag trabaho, Lord God, I declare open doors for a job in Jesus name. And Lord, sa tanan, Ginoo, nga nagtanaw karon nga nagkinahanglan og genuine transformation ay mga struggle, na mga silent battles, Lord God, I declare deliverance, I declare transformation in Jesus name. All in all, thank you, Ginoo. Salamat kayo sa imong kamaayo og karong takna, Ginoo, among dawaton ang panalangin, among dawaton, Ginoo, kay bulungang butang gikan kanimo, ang mga milagro sigon sa tinguha namo, Lord God, among dawaton uban sa pagtuo. Himo alamang mi, Lord, nga angayan himo aming kapiyalan. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo kanimo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus nga moy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mabungahong hapon sa tanan. That's all. Hallelujah. Okay, so that's all for this afternoon. See you again next time. I will give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. And I pray and I declare that today is gonna be, as always, a fruitful day. A day that full of blessing, dili ro matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord, inyong mga lakang dalhon mo sa kadaugan, and inyong mga desisyon giyahan sa Ginoo para ihatod mo sa kalampusan. No, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel na ang link sa caption. Pray ra na, no? Pray ra na, way bayad. Ang kanang ning subscribe sa page kay naman ay bayad. 50 siguro, 51. But sa YouTube channel, pray ra igsoon. So, ako mong encourage nga mo subscribe sa YouTube channel. Why? Because in 30 days, automatically ma-delete niya to ang live. I-delete ni Mita. Di sure siya muangay yan eh. No? So, that's all for today. And don't forget to, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Thank you sa mga nag-share. Pangumusta ko sa among pastor, Pastor Rolando, Boy, Jeneline, Buboy, Pastor, og akong mama o papa, Luloy. Kinsa man eh. Manara ba ko, Brad? Sister Cherry Evangelista Atil, pangumusta ko sa among pastora o Pastor Roland Dave, Boy, Jeneline, Buboy, Pastor, ug sa akong mama o papa, Luloy, Atil Inday, Atil Pastor. Sa ni, daghang salamat kay Pastor from Kuwait, okay, OFW. God bless, sister, thank you. Okay, so that's all for to this afternoon. Again, see you next time. Basta bakante ko, mag-live ta. Ampo, amping, abante, para sa kamayan sa Ginoo. Keep safe, everyone. God bless.